hayigsoon, another day na pod, and dili na ko kawangon ang oportunidad ng makasangyaw sa iyang pulong, no? Ang pulong sa Ginoo nga makahatag sa atoa o gininhawa mo ni ang atong breath, ang word niya para makakommunicate sa iya. And tungod sa kamaayo sa Ginoo, dili ko muulaw nga mag-share sa iyang pulong. It because sa kamaayo niya sa akong kinabuhi, sa matag adlaw nga gibuhi pa ko niya, mo kini ang dako nga kanang blessings, no? Pinakadako nga blessings sa ako ang gibuhian pa ko niya, and dili na ako ni kawangon ang gininhawa nako, ang kanang dila nako sa pagsingyaw sa iyang pulong. And karon nga pag-share nako sa pulong sa Ginoo, makita kini siya sa Jeremiah 29:11. Ang giingon sa pulong sa Ginoo sa New Living Translation nga, "For I know the plans I have to you, they are plans for good and not for disaster, to give you a future and hope." Kana nga verses nag-remind sa atoa nga ang plano sa Ginoo may makahatag sa atoa o kanang success, di ba? Natay mga sarili nga plano nga wala naka-align sa iyaha. That's why ginabreak to siya sa Ginoo, kay ang iyang gusto nga ipabuhat sa atoa ang sarili niya nga plano, kay kabalo siya ang plano na iyang ipabuhat sa atoa makaayo sa atoa. And kaisip baka nga sa imong tibuok nga kinabuhi daghan na kayo kag mga failure, no? Mga bagsak sa kinabuhi. Guys, eskwela ka unya na fail ka sa board exam, na kay gusto nga matigom nga kwarta pero wala nimo ma-achieve, ug daghan pa na kay mga sarili nga plano nga gusto nimo mag-abroad, gusto nimo tanan-tanan, it because tao man pud tanon na usahay nagkamali. Gi-force nato ang atong kaugalingon para ma-achieve ang usa ka butang. But through God nag-remind sa atoa nga pinaagi sa iyang scriptures nga makita sa Jeremiah 29:11. Nadjud siya sarili nga plano nga ipabuhat sa atoa. Kay kabaluta nga kung ang atong kinabuhi natay plano niya na align sa Ginoo, ang flow ana sa atong paghimo or pag-force sa atong kusog hanay, di ba? Basic lang kayo na buhaton. It because ang atong sarili nga plano na align sa Ginoo. Pero if naatay mga plano nga dili align sa Ginoo, gawonder ba ka nga lisod kayo kuhaon, maglisod-lisod kayo ka from the very beginning, no? Ultimo sa pagkuha sa basic nga requirements, maglisod na ka. It because wala lagi kay nang ano bitaw, wala naka-align sa Ginoo ang kana nga plano nga dili makatabang sa imuha. But if you considered kung unsa jud ang plano nga makatabang or ang plano sa Ginoo sa ato, ang buhaton nato ang iyang kanang kaugalingon or kabubuton nga ipabuhat sa ato ang plano, we will expect nga although na ay mga trials, it because dili jud na mawala, pero ang kanang sa flow ba nga makasugakod ta nga dali ra kaayo kanang makuha or dali ra kaayo kanang matuman ang plano sa Ginoo nga ipabuhat sa atoa. It because wonderful man gud ang plano niya sa matag usa sa atoa, no? Dili pareha sa ato ang mga plano usahay palpak. Natay gusto nga mao ni ang akong goal in 1 year, pero dili matuman. It because wala na align ang kanang plano sa Ginoo, no? Pero kung naatay mga plan nga nindot kaayo and makapahimuot sa Dios, we will expect nga bisan galisod-lisod ta, pero dali ra kaayo nato mabuhat. It because ang Ginoo nagauban sa atoa. And kana nga scriptures, I would like to inform you na sa Jeremiah 29:11, maghuna-huna ta nga baguhon nato or usbon nato ang atong mga plano dili naka-align or wala naka-align sa Ginoo. Kay kabalo ko nga kabalo na pud ka nga dili ni makatabang or dili ni makapahimuot sa Ginoo, pero unsa imong ginabuhat
ginahimo pa jud nimo ang kana nga plano. And karon I would like to remind you nga kung naa pa kay plano nga wala naka-align sa Ginoo, kung sa imong buhaton i-break na it because dili na makaayo sa Ginoo, kay maglisod-lisod pud ka. And if naa kay plano nga maka-align sa Ginoo and feel na jud mo ni makatabang sa iyaha like ministry, di ba? Buhatan na kay makaayo na sa Ginoo.